3 days later. So, what's up? Mayong mudto mga kasiyaw. Karon mga kasiyaw, part 2 ni sa ko ang video diri sa Julianas Mountain Resort. So karon, katungo ng video nako wala ko maligo. Gituyok nako tanang mga lantawon diri sa sulod para makita ang akong mga viewers. So karon maligo ako karon. Padidit nako. Part 2 ni. Muna akong part 2. So daghang salamat sa galantaw sa ako ang vlog karon. So palihog lang ko og like, share and subscribe. May mo hit ang notification bell, i-bell all para updated mo sa mga bago na kong videos nga umaabot pa. So, let's go! Oh, no, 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 no. Ayun na. What's up? Yeah. Please subscribe guys. My YouTube channel. Like, share, and subscribe. Woo!
So, thank you guys. Maraming salamat po at that's the end of my vlog. Please subscribe, Probinsyanong Siaw. God bless you all. Bye-bye!